Welcome to the Ha Hoo Podcast. Dun, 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 dun. Woo! Woo! There you go. Good morning, maayong Good buntag morning. ka natong tanan, mga kahigalaan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Taray, the Philippine Island. Good morning. Hi, Yes, guys. hi, good morning, Besh. Maayong buntag ka natong tanan. So, Sa tong setup, wow. te. Murag, atake na sa datong setup Oo, karon. atake na jud gihapon ato ang setup karon. Mhm. So, sa mga makita nato sa ato ang mga ka-backgroundan, naay daghan kay mga nag-zumba. Yes, exactly. And then napay gahapa-hapa dire Oo. unsa pa kining mga gipanghimo nila. And then medyo may kaidara na din sila. So, Oo. ganun pa lang atake no pag Oo. kanang Early medyo in the morning. Mga Oo. early birdies. early birdies sila. So, respect nato ilahang kuan Mm-mm. routine kay ginahan naman sila nga healthy living ang healthy living ilang atake, Mhm. guys. So, naata karon sa City of Gentle People, Dumaguete. Dumaguete. And naami karon sa kaning ilahang pinaka-famous nga spot, kaning boulevard, guys. Mhm. Lindot kayo siya actually. Sige, mig tanaw-tanaw sa palibot. Diyon nga, wow. Bitaw no, greenery siya. Mhm. And then, na ay mga kuan, kaning naay barko-barko, Haze, no? Murag Mm-mm. bago ni siya nga kuan. Dagan na kayong mga Dagan na kasikas karon early in the Oo. morning pag gani no murag feel Kasikas. energized kayo ang mga tao diri and then together with their pets, their loved ones, Mao jud. their dapper cats, Dapper they cats are nila, mga kanang kagurang strolling nila, around, katanders nila. running. Bitaw. And manong yun na tong setup, Haze, manong naabot ta sa ani nga kaan Because it's the month of July and July is nutrition month. aha. Ginana to iapas ang kuan jud. Apasun jud nato ni. Apason na to ni Oo. kay naman tay pinaglalaban Mm-mm. kunuhay nga ang July kay kuan jud na nutrition month. Mhm. And then ato jud iduso sa ilaha nga mukaon jud mo O, og kanang mukaon jud mga og utan, utanon. no? Mga utanon, mga malunggay ug Kung unsa sa pa ang dira. goal karon sa ato ang podcast no. Mao na Pakanon siya. jud nato ni silang mga oats. Ikaw mahilig, ha? Oy, lahi na siya timurag. Unsa? Kabalo na maunsa to siya Oo. ha. Utan ang pasabot ato. Kanang bitaw kailangan Mm-mm. need bitaw jud nato no. Mukaon So before sad ta mo og touch gulay. on sa ato ang mga ots diha. Kuan kanang last episode kay medyo mingaw man to no. Kay Kay ato ang topic was Huhura to siya te, dito siya haha. Mm-mm. Okay, ang topic na to ato kay life and death. Aha. And then medyo kuan kita ato kanang murag seryoso ang atake nato ato kay bitaw na pagtanto na nato sa bitaw nga mano why not bitaw ato ang pagahisgutan ning kamatayon murag sige man natong likayan ang kamatayon kay enjoy ta sa atong kinabuhi pero mo na gingon nga pangandaman sa nato Mm-mm. ang atong kamatayon dili pasabot ingon pa sa akong papa dili pasabot nga pangandaman nimo ang kamatayon na kay bugas diha na kay makaon ika kuan ikasunod adlaw pasabot nga andam ka mo atubang niya Mhm. unsa mang oras or panahon nga ikaw kwaon limpyo ba kang moatubang niya Yeah. muna amiguha oy no Mm-mm. higalaa ang kamatayon kay walay joy usa sa atoa nga makaiskapuan ang kamatayon Mm-mm. kay mao jud na tanan ato ang Padulngan. padulngan aning kinabuhi. Mm-mm. Syempre, So kung mangugot. kato last time huhust karon diri medyo hahas na pud ni. Has na siya dapat kay nagtouch man taog kanang gulay so dapat Oo. masigla Mga energized. na diri energized natin. ba Mo bitaw nang gipili nato diri para pod makuan gani nang mahanginan atong utok mahanginan atong aside pa ana kay masagap nato ang mga energy sa mga katawhan diri. Oo. Kay sayo kayo sila nagmata, dapat pud kita aligri kaayo ta. Di ba naka-outfit sila pero kami. Diba? Inano lang. Kay mo nang aesthetic pod gamay kuno Oo. kay pang for the show man lang ataka pero Oo. bitaw tinuod mao bitaw ni nga gipili namo diri kay kanang ang vibes ba sa mga tawo diri nga makita nimo bitaw no kanang andam kay sila sa ilang outfit Colorful kaayo. colorful kaayo ang mga nanay mga lola natog lolo diri. Mm-mm. So na-appreciate namo ba ang ilahang kuan Pero kainggan aside yun from nila. that, naatay po mga daghang pangutana nga ano man nga in terms of kanang pagmataog sayo og mga ehersisyo labi na to makitaan sa mga kadaghanan ay mga katigulangan. Mao na giingon nga kung asa pa tong kung kanus pa tong nagkaedad ka
Dito Dito pa ka nagkuan, mm, nagbanat ng boto. nag-ana na ka exercise na ka. Dili man ila hapon ng choice. Actually di puta ka O dito ka ka-judge nila kay basing day. dugay na sila. Dugay na sila. Karon pa nakakita Oh, mo nila. Mo na ron. Judge tate. Oo. Charot. Bitaw. Kanang actually Pero mas maayo mostly gani. lang sa ato ang mga nakita karon. Oo no? Mostly okay. Okay. Murag wala naman pud ko sila kanang murag kana na lang pud ilahang gipagtumunan og kana Mm-mm. bang oras nga. Kumbaga lingaw-lingaw. Lingaw nga. Sabot-sabot maayo ni sa ato mga ang kapwa gores. kabukugan. Uy, bas, wata kabalo na sila group chat di ba? Oo, naa sila Ay, group so kayo chat. na kay cellphone. Kanang, day, ikaw ba naabak? Kanang, naabak kay oras ugma, Oo, kita sa'yo. magkuan Oo. Apil ta sa Zumba o niya dito sa Boulevard, Buot day. ako andam naman akong outfit diri day. Ay, layo so. Dili jud ko kuan kanang ganahan ko nga makaabot pa kuan ang season. Mom, kita duha mom. So Oo. like, sa mandiha. Malay mo, no? Di ba? Bitaw, kita, ugma. Mag-neon-neon niya po ukon. tapohon. Neon Bitaw. lights. Grabe, colorful na ba kailang mga outfit, no? Oo. Kulang na lang po mag-pom-poms po tag-atuon. Mm. Zumba ang atake nila Dre, but mo bitaw na parte sa ato ang health no kana ganing pagkaon jud nato pud og masustansya nga mga pagkaon. Mm-mm. Apila So, na ang gulay ang Mao nang utan. ato ang topic karon is So mao na ni siya atong topic kay July man, Nutrition Month. Hulyo. Nikaon na ba ka? taray. Charot. Bitaw, Hulyo Kinsa si nikaon. Julio? Hulyo kay man ta mo man jud na ato ang ginatawag sa month of July, di ba? Unsa nang bulana karon? Hulyo, Hulyo 2, Hulyo 25, Namiki ba minaw, no? Hulyo. 26. Nya pangalan man po na si Julio. Mo na lagi atong paghisgutan kay mga gulay utanon. Mm-mm. Unsa ang paborito nimong kuan? Kanang recipe sa gulay. Recipe sa gulay. Unsa imong paboritong gulay sa Haze? Ano ba kay kuan? Specific nga bet? Ako, specific nga bet. Di ka ginagtalong te? Ganahan po kog talong, pero dili siya top list. Top Unsa list ba jud ako ang nimo? top list? Wala po ko makahuna-hunag. Pinaka-list- Top list. Pinaka-list nimo nga di nimo bet kanon nga gulay. Okra. Oh, that's my top list. Kay eh. Dagger. I Pero like- dili, karon na kuan ako kanang ganahan ako og okra. Maga-crave na ako og okra. Good, Pero sa bitaw. una, kuan jud na, blacklista jud na ako ng okra. Uy, ang okra daghan kuno kayong benefit na te kay kana Mm-mm. kuno mo'y kay danlog siya tinuod. Mm-mm. Imusulod daw siya sa atuang lawas kay mura ko ma-wash away ba Mm-mm. ang atake ana dito Nauso-uso sa mga bitaw ng kuan, okra and all. water. Di ba Yes, kakuan oo, ka okra ana? water. Wa pa ka try pero Samot na og Bitaw. mga sa mga buros, very kuan kay na nila like okay. labi na kanang padung na sila manganak. Natural It's way of kanang helpful. pagpadanlog Yeah, para yeah, mo kuan yeah. ang bata no. Mm-mm. Bitaw tinudlindot siya. Mm-mm. Oh, noted. Noted. No, nga Ug mag- yun Ano mo, anak-anak mo diha, mag anak kuan na mo og okra. buntis mo diha o try daw natural way para mo kuan ang bata. Basta sa sakto lang siya nga months na nga murag kanang Pero dili man may months. mga doctors ug mga kuan pod. So Pero consult wala may lang kuan yun. good, wala man po siya side effects ang okra di ba sa mga buntis like okay ra man Oh, siya pero kay malay gulay nato man. na aday sila yung mga underlying Conditions. conditions. Pre-existing Sila lang medical po na nakakaalam. conditions. Bitaw, so better It's consult better- your doctor oo. lang gihapon or obigay ninyo. Bitaw, tinuod. Mm. And okra, Ikaw, unsa top man list na imong ko. Ako top paborito? list na kong okra kay ako maglanlan kong Ah. okra with suka and sili. Like bahalag dili kay kumagkanon. Kay Mm. perfect na jud siya. Inay, lahi ra jud ko murag maghilaw ko. Usahay ka na akong cravings be before ko sa akong kan ba menstruation. Mhm. Like ulo, pure lang jud ko an okra mupalit ko sa merkado. Mhm. Ana lang. And then lami pud talong kinilaw. Kinilaw? Talong Nga na talong? kinilaw. Ha? Kanang gisugba nga talo. Oo, Tapos ikuan ko sugba. din ay Oo. Unsay mo I na thought kilaw. like kanang katong pareha ni katong small louding nga gitry niya tong talong nga ana si Karen Davila nga. Oh, you try this kuan kinilaw gibite lang niya ang katong pure nga talong. Ay mo ba? Raw. Sa laing nasod, mulag sa Thailand madagway tong nga naa sila gagmayng talong nga ila ka ra Oo. magan imukbang nga Pero kanon. lami man gud kaayo ng ilang mga spices along with kuan, di ba? Pero anong kilaw-kilaw lang murag dili ko kaagwanta pa. Ako kilaw dili siya nga kanang hilaw. Kuan siya kanang murag Sugba. gisugba din O tapos kana lami nagsuka si humot Bombay. kaayo ang True. kuan.
siguro kanang naay nagpaminaw na toron oy mo palitag talong. Palit talong tayo, then Palit jud mo lutoa. talong. Ingon ana siya pagluto or Oo. ginahan mo tortang talong, lami pod siya, adobong talong. Daghan sa Mm, usa ka gulay no, daghan kay kang mahimo nga Oo putahe. nga. Oo, that's Sa- true. Sa kalabasa, Oo. naa kay pwede kay ang kalabasa naa siya kato ganing unsay tawag ato nga mura gani siya gihimog kuan. Pat. Pati? Unsa pati? Ang kalabasa na uban sa Ilocos sa O kuan. giunsa sa Ilocos. Ang kalabasa is kuan nila gi-scrape ang sulod, gihimo Mhm. nilang pat. Din dito sila Ay. ibubo ang katong mga ginataan nga mga utan-utan pud gisulod atong Ay, wow. ang kumbaga ang kalabasa mo ilang gihimong bowl. Halalay siya siya Oo. te. Pero medyo creative side na Creative punto jud- siya sa pag Bitaw. kuan sa food. Gani, Diba? no? Oo. Makalingaw biya nga kanang ingon ana ma-imagine, uy bitaw no, mahimo nimo siya og something nga kuan ang Oh, iyang then lamig pictures kay siya kanang Oo. picture aesthetic kaayo. aesthetic kaayo din. Muna na siya. Mm-mm. But at least aesthetic Muna, nga no, lami jud ka nang nutritious. magsuri-suri pug ka sa mga lain-lain nga nasud, sa lain-lain nga mga lugar. O timong diri ra sa Philippines kay very innovative, creative kayo ang mga tao Mm-mm. nato, no? Nga Gani. in terms of mga pagkaon, kuan kita kanang aligri ka ay mag-serve, lami kaayo tang mo kuan kanang mo lami jud sa ato ang pagkaon, creativity kanang unsa ni tawag ani present sa ato ang food ana no. Kani pong kuan. Ginahan kag ang palaya. Oh, carry lang. Oh, di Akong mo pa papa? kumakuanan og ang palaya. Grabe kay akong papa kay mukaon siya og kanang ay inuon sugbaon sa niya kadiyot ra ang palaya. Oo. Tapos iyahang hiwaong ginagmay butangan Dili na niya. siya mas mopait if sugbahon or unsa man I muhumot don't know, lang. pero akong papa kay lami man kay siya mukaon baka inganyo mo na mukaon ko Oo. bahalag naman jud siya pait dito siya Oo. palay kung Na dito yung siya mga pait. tao no? ingon ana no, lami kay sila mukaon pero pag ikaw na gani ng mukaon, ambot kang et. Ako musalog sa akong papa Ang nawong. mukaon, lami kaayo ko bahala na Oo. uri kay lami kay ang suka, lami kay ang sili, ana ra din kanon mais pa jud. Aha. Perfect jud siya et Mm-mm. din bulad pag yun. Oo. Ang sarap naman ng pamahaw ni mo Mm-mm. yun. Ang palaya, talong. Pero usa pa ako ba? siguro if kanang lanlanon or kuan ang dili na ko na ako kaya. Ang lanlanon? Medyo Bahalag dili na butuon ako- siya gamay, di ka ginanyapon. Murag dili na ko kaya. Di ni mo kaya. Mm-mm. Makainumdum ko katong high school pa ko na ay mga yun anak nga mga activity nga na kay pa jingle. Kani yung lyrics na mo kuan sa kuha mahinumdum na ko ugulay sayo ako ay tumibay din pa yung mga na ulay na masustansya kuan kina siya kanang part na dyan na sa high school life no nga naay nutrition month activity na ay pasayaw din na ay pakaon ikaw Naipakaon. kasi mga kasagaran nga kanang ipakaon sa kanang may anang activity nga mga sa month of July hey, sa Kuan school. kaning sa mo ang school sa una, especially high school makalandong ko. Naay kuan competition. By kuan na siya kaning Bisection? by section mostly. Ay dili mo po siya yung bisection kay kanang sa isa ka Or section. by ano siya? Year? Naay group mo murag mupili ra og tulo or duha ka representative by section. So for example, kanang or ato ibutang duha mo ka representative sa isa ka section. So naay 5 ka section, pulo mo ka representatives. Mm. So maggrupo-grupo mo ana. Dayon magkompetensya mo o kinsay pinakalami nga mutahe. Mutahe. Oo. Nga kamuray magluto-luto magtampo-tampo mo. Ana like kuan kanang ako nakadaog ko ana. Ay, Taray. Mm. Unsa ba unsay Uy, magikuan sinigang. giluto Haze? Sinigang. Ti mo jud Bata na pa imuhang ko. pinaka-main Oo. course sino nga bet yun na nimo. Ay mo Yeah. din ang lami kay kamuhimo og sinigang Ambot. te. Pero kato siya, medyo naapod to siya tabang ni mama. Kay dito man mi sa balay nagluto. Then amo Ah. rang gidala tong pot sa school dayon. Kanang gi-plating ra. True. Oh, Ulit, napay pa tara. ana. So, Ay, dito mi sa sinigang. stage gi-plating lang ana din. Moto nagtilaw tong mga maestra, lami man ni tapuan. Tell me Haze, unsay naa sa imuhang imuhang pinaka main course nga sinigang. Sinigang. Unsay naa sa imuhang sinigang nga wala sa uban manong Hala. kanang na ba nga Nga ikaw lamig jud lang. siya. Ambot lang pod kung giunsan ako. I think sa pag-prepare na ako pod sa sinigang, same lang man pod sa mga uban nga giunsan nila pag-prepare. Pero kuan kanang dili pud ko kaingon ug kuan. Kay parihara naaray gisundan nga Siguro kuan ingredients. mugawas gid pod ang ako ang pagkakapampangan
nga Naadyo maayo siya po say. siya, oo, Mm. nga musigang kay kuan ba siya kanang ganing procedure nga lain-lain siya og pamaagi pero Oo. inakapampangan way mo nang mo gawas jud pud na siya nga Lami kuan. lami man itong kaldereta sa imuhang angkol to nimo. Kaldereta ba to yang Mm-mm. giluto nga kapampangan like sa first time in my life na nakatila kog ingon ato kalami nga kaldereta. Kaldereta nga pato. Kaldereta nga Oo. pato ba lami siya gyud. Oo. Naa siya'y taste nga wala pud sa kaldereta diri sa Cebu, Oo. sa asamang Mm-mm. lugar. Naa ra Naman jud na, specific. kay kanang I think siguro sa pamaagi sa pagluto lain-lain. Mm-mm. 'Di ba bisag kanang for example no kanang sa lechon. Oo. Ana daghang kaayo mga pamaagi kung saan na siya pagluto. Pero nga naman nga pag mayon ka nga lechon, Cebu jud dayon ang pangitaon. Truth ma'am, Di parang ba? signature na jud Oh, nga mo. signature Agto nila, ka og oh. kuan Cebu Kinaman sila lechon na. pamaagi nila nga ilahara pod sila ra pod mga nakabalo. Bisag daghan na kaayo mga kuan kaayo nga unsa ni mga lain-lain lugar nga maayo Naay pod kaayo lechon mo lechon. pod, Pero nganong oo. Cebu man jud ang kuanon kanang duulon dayon True. in terms of mga ingon ana. Dayuhon jud siya. Oh, At tuon jud siya. lechon sa Pero Dumaguete. Like for kuan. example, agto Dumaguete unsa may pinakatatak sa Dumaguete nga pagkaon? Siguro I think Sans Rival. Sans Rival no. Silvanas. Diri man jud na siya ga-originate ang Sans Rival no. Mm-mm. So ana na jud tay kay murag siya city branding ba. Oo. Ang branding na to nga mao ni siya ay Mano kaon siya ko kay dira. bulungon unang Bulungon jud nato siya no. ana. Or even if kunyari naka sa ibang bansa dayon kanang daghang kaayo kang mga maadtuan. So for example, no mo sorry kasi sa international nya makamit ka og mga Filipino cuisine Mm-mm. ana. Pero mupili ra gihapon ka sa mga pangalan sa mga restaurants na kanang mao jud na ilahang delicacy. Oo. Like for example, naa sa France unya nakabutang lechon de Cebu ana. So dito jud ka kay hala Cebu jud ni Oo. native jud ni nila. Bitaw. Di ba? Or i-compare nimo naa pa ibang mga brands dito nga nag-serve og lechon pero dili dito jud ko sa lechon de Cebu nga Mm. nga kalan-an kay mo jud to Mm. ilang signature. Samot Ana na kag Filipino ka mo balik jud ka nga ala ginalay ko makatilaw ani balik bi agto jud ko dito bahalag ko ana siya kay muna siya kuan branding nga Mm-mm. lami jud basta Mm-mm. Cebu lechon. Pag Ana. Dumaguete Sans Rival murag yun ana pa. Oo. Ikaw Haze. Let's go back since nutrition month. Aha. Basing pohon piskay ikaw magkapamilya, magkaanak, Mm-mm. diba? Wata kabalo. Kanang ginahan ka nga imong anak, imuhang pakanon taga-adlaw og utanon, like unsa ka mga pagka ma-feel nimo, kung ma-visualize nimo, inana ba ka nga kailangan jud parte taga-adlaw sa amo ang kuan, amo ang pagkaon Routine. o sa among pagkaon taga-adlaw nga naadjay kuan utanon. Dapat makakaon jud akong anak. Bahalag dili every breakfast or ana, basta sa usa ka adlaw naadjay utanon. Oo, kanang ganahan ko nga ako ang anak pohon, kanang naay good relationship with food. Kanang makabalo jud siya og kanang relationship sa food, especially fruits and vegetables sa iyahang lawas. Mm-mm, Unsay mm-mm. ko ana na mga benefits niya. Benepisyo. Kanang bata pa lang sila, angay jud nato sila nga gi-educate sila. Para dili pod sila kanang mapiki eater ana. Pero Mm-mm. ako po siguro sa parenting in terms of food, kanang ma-apply na ako ang gentle parenting. Dili ko mukuan Harsh kay nga pagka-parent, Oo. no? like naagi mo po Wow, na guys. nako nga na ako yung Oo. mga food nga dili ko ganahan. Oo. Dayon ingnon kasi muhang ginikanan nga ay kan ana kay ko ana siya ana Maayo na siya sa imong utok, maayo na siya sa imong kuan. harsh ka ayo nga pugson naman ka ganun. dili nga ni. Dili nga ni mukaon. Pero mo ni gingo, dili man sa nimo mapuguson. Oo. Pukon mukaon na. Ako yun ana ko. At least dili nimo siya pugson nga murag mohilak na ng bata no, nga pugkaon. dili na siya, dili lagi Healthy. kuma. Oo, nya. So, 'di ba secret man nga naa mo sa in front of hapagkainan, unya maghilakanay mo, naapay magdalag hanger diha or belt. Bukas na O, misa. sa dili ka mukaon. Sa piti ni mo Oo, puton. ana. So dili sa siguro, murag samot nagdili siya mukaon kay kanang mahadlok na siya. Matruma na siya, te. Matroma siya. Nya dili siya magkaroon siya bad relationship sa food kay pugson man niya iyahang Oo. kuan pagkaon og tulon imbes dili jud siya ganahan. So, 'di ba, hinay-hinay lang or maybe kana nga recipe dili siya muangay ana. So change the recipe. Kan for example kanang Pwede ka Kanang- mangutanan niya nga, nak, ikaw,
For example, luto nagkuan ta ka, gulay oh. ron, unsay mo ginahan? Oh, Ana ba? ana. Kasi, Kunyari, i-play ni mo siya i-play nga, ni mo siya. matuman iyahang ganahan. So, Oo. uy, naa naman ni nak, naa man ni imuhang paborito. Oo. Ana lang, dula-dulai Oo, lang ang Jud. bata. Dili na ako na mo apply ang medyo harsh nga kuan. Ako inahan naman ko Oo. kanang si Inday kay naay kuan jud kanang ay time nga mukaon siya og malunggay kusog gyud siya mukha og malunggay and then napoy time nga kanang wala na ko na siya gipugos ha kanang Oo, murag oo. amuarang mag-utan man jud Oo. me and then isago sa iyang kanon ipakaon siya mukaon siya kalamunggay sometimes pudi po siya ginahan mukaon og alugbate kanang Oo, inana oo. pero i-respect na ko na kay Mm-mm. at least mukaon gihapon siya Oo. ba kay na may sabaw sad Mm-mm. ang kuan utanon so okay ra siya. Ang isa pud sa kuan, lami kaayo nga ang ing bata if kanang makakuan siya, makahimamat siya, especially if bago pa nila na siya nga pagkaon, bago Mm. pa na nila nakita, sabayi og kaon. Isa pud na. No, ikaw nga mama, or ikaw nga papa, kanang magkaon ka, ipakita jud nga lami ni kaayo Oo. pagkaon ni siya nak, lami kaayo, ano ba? Gitawag na siya murag learning by modeling. Makita Oo, sila oo. nga nagkaon ka. Nagkaon Okay, ka. Di ba no? na pa na mga si bata Papa. nga kuhaon nila ang unsig gikaon sa mama. Ana ba? Oo. Like, ambi, ana. Oo, na di mga ba, agaw na. mga agaw. So, ay, okay. Ano gay niya siya? Okay. Lalo niling bata na. Attitude na manguha tayo. Oo. So, di ba, at least na-involve na siya atong inyuhang kuan, inyuhang pagkaon. Lami na? Lami Oo. siya no. Lami. Kaon pa. Lami. Kuan ba na? Murag imuha dyan siyang. Oo, i-encourage jud siya. Oo. Dili lang nimo siya kanang Pugson. pugson or dili pud lang pasagdan. Oo. Oh, Sakto lang. Balance lang. Sa Like, balance kabalo ka lang, nga. oo. Unsa ang healthy parenting Mm, sa pagkaon. O Yeah. outside sa pagkuan. O kanang Pagkaon. I think pod usap pod sa ako ang mga kanang ganing nakitaan sa mga pagparenting karon. I think early pa lamang gi-expose na pod nimo ang mga bata on kanang irespetar ang pagkaon. Mm. Like dili man ko sa mga mukuan sa mga bata nga ganing maglantaw o kanang unsay tawag ani kanang tablet while nagkaon Kaon. sila ana. Mm-mm. Ako, dili man kumukuan ana, dili man ta maka-judge sa type of parenting, pero gikuan na gihapon nato nga i-respect ang food. If naa ka sa atubangan sa pagkaon, focus lang usa sa imong food. Mm-mm. Dili nimo sila lingawon. Kailangan ba? jud siya ma-digest og tarong nga dili Oo. kay dire-diretso tanaw dito. Or tanaw dito. Bitaw, Or digest og kanang tarong. kuan pod kaning dili nimo sila kuan ba kanang hayaan ra nga if naa sila part nga dili ganahan sa pagkaon ilabay nila. Ayaw. Gani, O i-try pod sila nga dili man pod sa kasab-an pero sultian nimo sila na nak ayaw ilabay ayaw pasagdaingang ilabay lang and then puniton ra nimo and then dili sila makabalo nga ay natural ra di ay pwede ra di ilabay ang pagkaon kung bisag kuan kanang dili ko ganahan kay dili man ko ganahan ilabay na lang nako ning pagkaon ana ba kay kuan man ang mga bata fast learner kay sila Oo. ug unsay ilahang mga nakita sa environment dali kay na nilang masagap so much as well i-train na pud nila ang ingan ana nga irespetar ang pagkaon Kana jud. Mm-mm. Kailangan jud na siya. Kay importante dili ka. lang ilaha permi ang masunod Oo. permi then magtantrums na sila ana Mm-mm. natural naman na magtantrums pero imuha ra gihapon ang matuman sa ginikanan Oo, ikaw jud. Labi Dili na kay og kami nakabalo magpadaog ka. sa imong Oo. sa imong anak. nasakto jud ka Oo. Hinay-hinayon at pag istorya, dili kay parang gibalabay ko ng kwan. Hinay-hinay og istorya. Mm. Madala ra na sinahinay kay ang bata dali ra jud kay nastanan makuan madalag yun. Mm-mm. Ikaw jud model niya sa pagkaon. So, ana pod. So, kung ana ta kanang naana ta nakahisgot na ta og pagkaon, relationship sa pagkaon sa mga babies karon kaning sa mga gulang na pod. Kaning ikaw unsa may imuhang kuana nang naga-crave na baka medyo mga utan-utan karong mga Ay nabata idara? nabata man jud ko haze og kanang utanon god. So dili na jud siya nako bag-o nga Yun murag nga. ignorante ko og Oo. kuan utanon kay katupang sa una nga walang-wala jud mi ba. Mm-mm. Ang makuha ang dali ra man jud nimo masudan kay ang mga utanon kay akong papa ko gihanang kaayo mang nanom-nanom. Oo. Sumuod jud na siya dayoy makuha na mo especially malunggay kay daghan kaayo alog bate. As long as naara gyud na mga utanon dira maluto na mo naara mi bugas mais kay bugas mais man jud sa una. Kumpleto na imuhang pagkaon like kuha na ka full energy na ka basta Oo. makakaon ka gulay up until now. Akong papa grabe dili siya kana ganing sa usa ka adlaw wala jud adlaw nga dili siya dapat pwede mo kaon og kuan utan kay part na jud na gihapon sa routine and one thing nga ako jud gina kuan no kana na observe sa akong papa up until now
nagulang na lang ko. Oo. Kay siya dili siya mukaog pamahaw kung di siya makaligo. Dapat ligo jud una Oo. tapos mukaon. Kinaa siya iyang pagtuo ba Ako nga. mo tuo ko ana, Oo. kanang init man gud sa pagkaon. Kuno, di That's ba? true. Oo. So ana karon gihagihapon nang gikuan Giroutine, ginasunod oo. and then gulay jud siya which is mutuo jud ko sa akong papa. Himsog jud kay tanan. Kana jud kuan siya fit siya. Fit siya ba? food, Fit siya oo. pero kuan siya mga pagka fit jud. Sakto ra jud siya kay tuo jud ko gulay jud. Lahira jud ang effect sa imong lawas. So utan jud kana bahala oroy makatilo man kog lami no wala man jud problema na makatilo kag lami kanang unsa dihang mga pagkaon sa restaurant pero kaon jud kog kuan utan kung naa jud koy kuan paano kaog grabihan ako makaog utan ay ana jud siya. Ikaw ba Karon mga panahon na nag-crave na jud kog no mga nag-grave ta ka? utan-utan. Kaya syempre kanang magasakit-sakit naman ning ato ang dito mga naman gawas likod, mga kaon na kog kuan bukugan, ana, kaana kay medyo kuana ko. mo imong parents Witness na ko. haze mukaon sila gulay Si nanay. mama ang pinaka mautan jud sa iya jud ko na expose anang mga kalanon nga mga backyard nga mga utanon. Mugito-gito ra na siya ana Bito. kay naman pud may mga tanom sa backyard lang. Kuan siya sa iya ko na expose anang mga lawoy mga laswa-laswa gani. nga mga fresh sa una jud dili na ako na ma-appreciate. Pero karon like ako mopalit kog balik 5 nga kalamunggay sa Changi, mopalit kog balik G's nga alugbati, mopalit kog mga ingon anang gagmay so ganahan ko nga naapoy utan nga makuan pod ni nga ikaw ang gabuhat. Gani. Naa ba? Lahira jud pag ikaw mo'y mag-prep sa Oo. pagkaon no kanang kaysa mapalitin mo sa mga karinderya mas lamig jud tong ikaw gyud Oo. ikabalo ka unsa kalimpyo sad Unsa pod ang ka din, oo. preparation ug unsa Ilabi pa na niya. pag ako very meticulous ko sa paghugas sa mga pagkaon. Ganahan ko wash jud na siya. wash jud siya Taman. Oo. bitaw kay Usa- kanang Lalo mapalitin na mo kay sa laswa market raman, ibutang raman nimo pabukalo ng tubig, then ibutang tanan nga mga ulutanon ana din. Diba? So number 1 nga imuhang gikuan pod is hugasan jud taman ang utan. truth nikaong ka nga og gulay nikaong ka og mga utanon ana pero ang katong pag-prep nimo kay hugaw Oo, di ay hugaw. wa nimo Wala natarog gihapon. hugas wala lang gihapon no so dito jud siya mag-start ang Mm. preparation ana So ako si Papa pod kaning dili man kay siya hingutan. So siguro murag na balance ra pud ko. Kanang lami kay pud ko mukaon og mga karni-karni og mga kuan pod dayon magbulong pud kog utan. So ana ba? Like pero dili na nako usahay ma-discourage na pud kog na anak pud ko sa point nga makuan ko og kunyari kanang magsige na kog karni ani nga week. Ano alam medyo or kani nga adlaw kasunod-sunod na. So naadyo ko time nga murag mapukaw ning akong hunahuna nga ay magutan-utan sa karon akong i-control oh ako mura ang siya ginana no nga kaugalingon. mura kag mangita jud ka og Mangita na kuhan jud ka. Dili na ka kumbaga paturatoy ra sa imuha. paturatoy Ganahan nga Pasagad o kaon pasagad dihag ra unsay unsa. available nga kanon ra dili ka conscious gani. oo Ana ba? So karon medyo conscious na ka makapili na pud ka. aside sa gulay dili raman tanan pod ang sustansya dito makuha sa gulay isda sad bet ka na ko Mm. isda mahilig kag isda Haze bisag unsa nga mga isda naka-specific nga bet na Appreciate na akong isda. Pero ang pinaka-go-to na ako nga isda, bangus o kaning matang baka, unsa ni tamarong sa Bisaya. tamarong Muna siya pinaka-go-to pag in terms of mga laswa-laswa, mga pinirito, mga inununan, muna siya akong pinaka-go-to. O ang pinaka-paborito na ako sa tanan di ay karon na ako nalandungan diwit. Number 1, top list, diwit. Oo. Pilang kilo? Charot na medyo kuan jud po na Pricey siya. siya. Pricey ang diwit gud noon. Ah. Kay kuan man na siya kaning sana tilog. tilugon. Tilugon fresh. of Ana. tilugon siya kanang- kanang Dili duganon, ana dili ba? siya dugan. Ako Oo. mahilig kog tulingan. Ingon na duganon ang tulingan pero lamian kay ko sa kana ganing meat sa tulingan labi nag kana imo siyang prituhon ug imo siyang inununan. Kaya very kuan siya no kanang compact iyahang meat. Pag describe na ko very meaty. Sakrite. No, mura siya Meaty siya. tuna ana. Ana ala siya. tuna. Mura siya mga kapamilya sa O tuna. pamilya sa tuna man na. Kapuso, hindi ba? Mm-mm. Charot. Na ako si mama na expose pug ko yellow pin mo jud na. Kay di man siya Oh, kuan yellow pin. kaning unsa to imong giingon? Tulingan. Tulingan Oo. kay duganon man. Oo. So iya ha yellow pin murag kuan na pud siya sa tulingan. Lami Di ba nang yellow pin tuna? Una siya. Muna siya no. Comment. Comment Kung down muna below kung pasagad Comment- ra mig yama dire. Comment down below. Below jud siya. Bitaw, kaning mga isas bato Haze katilaw na ka. Ay lami anjud ko sa mga Lami, lahira jud ang lami sa isda sa bato pod. no. Kay nam bisag gagmay ra siya unod pero kanang mutilok jud kag kanang kaanuhan jud niya no. Tilukon nimo to the tilok jud bones. kay very kuan siya kanang malasa. Mm-mm. No?
Akong papa, mangisda, og kanang Mm-mm. mga iyon ana, makakuha og bugaong, kung nay nakailan yung bugaong diha, danggit, very famous Ay, sa Cebu. Lami kay ang danggit, oo. lami kayo siya prituhon og inununan, perfect jud kaayo. Mm. Mga isda sa bato. Ako ma-appreciate jud na ako ng mga ingunan. Oh. Labi na sa Changi na ay mga giplantada nga mga ingunan niya. Rare biya na. Palit jud Rare. mi. Oh, kay talag sa una man na. Unya ang sustansya ana, napog kay mga nutrients manggud ana nga makuha nga dili nimo makuha sa uban nga isda. Ana. Nandiyo sila yung mga ila-ilahang mga Oo. kwano nga. Ako Dito muna mo lang ako makukuha. kanang kapansin pug ka medyo 'di ba ma-conscious na kasi imong mga gipangkaon ug usa pa makabalo na pug ka sa mga nutrients ug unsay mga nutrients nga makuha nimo ana nga pagkaon. Kani para ni siya sa gout. Oo, para diba? ni sa Kani siya sa akong arthritis. mga Kani siya dili siya angay nako kay kuan. Kani mo kaon ko ani kay nag-inflame ako ang lubot. Nakabalo na Ana, jud tawo na to oo. magkagulang mo na magka-specific na Mga specific na specific kaitan na kasi mo. intentional na kasi imong mga gipangkaon. Gabi na jud siya. Hinaot no kanang among gipangyaw-yaw bitaw tinuod bitaw na nga magkaedad ta kanang atong himay-himayon na jud Na atong natay dapat gipangkaon. proper involvement sa atong gipangkaon. Dili na lang tapasagad og Paslak kaon na lang sa porket ato ang baba. lami siya or muy available dili. Bitaw. No? Mangita jud ka nga angay kanang complement jud nga sa imong lawas. Mahilig ka magkape. Kapi karon mo po na yung number one reasons nga kuan nami kanang ako personally ni kuan ako kanang Nilaylo na ka? nilaylo na ko sa kape kay grabe karon pa lang no napamang ko sa ako ang mga late 20s pero grabe ang effect sa ako sa kape. No, Grabe jud. mahilig jud kay Nag-start kagkape pa his. ako, Dugay na ka. Bata pa lang ko na anak ko kuan relationship sa kape kaysa ako ang mama. Kuan pa man ganitong iyahan as cafe black ug kalamay ra ana. Oh. Pero ako mutilaw-tilaw ko hangtod sa naanad na nimo, hangtod sa nagskwela na ka, murag nag-uba na pud nimo ng kape. Ako dili man ko na-appreciate og mga gatas-gatas. Hul, sa una. mahilig ko ng kape gatas. Butangan ako og gatas ako ang kape. Oo, na kuan man ko ana. No? Pero kanang gatas lang jud na pure ba, dili na ako na ma-appreciate sa una. Even karon dili pa man pud na ako ma-appreciate more on nagtiti ko, mas ma-appreciate na ako ang tea. Atake siya. Tea. Oo. Ana. Ako Pero- ano lang, tubig lang, char. Tubig Kuan, lang daw. isa sa mga nakapawala na ko nga dili magkapipod is kanang garlic in the morning kay murag maluod na naman ko ka sa baho ug sa lasa sa garlic. Mm. One clove of garlic a day early in the morning. Dili sa ka mag-coffee of nag-crave Oo ka ba? coffee o gikuan ako na siya kanang ano na ako siya nga kuan gyud nimo ng garlic kay di ba kanang baho ug lasa manggod murag dili nakakakape kay murag lain siya sa imuhang kanang tutunlan. So Oo. murag magkaroon kag bad relationship sa coffee, murag dilian ay unya na ako magkape kay murag napa may lasa ning garlic. Bitaw, Ana no? ba? So hasta ka unya-unya nimo, malimot na ka magtrabaho na lang ka dili na ka maka-crave og coffee isa ka reason. Ug kanang isa pod makatabang daghan jud kag inom sa og tubig. Murag busgo nimo imuhang Ay, oo. kuan og tubig kay og mabusog na ka dili na pud ka maka-crave og Technique coffee. na siya, no? Technique Para di na siya. ka mag-coffee Oo. bitaw, no? Likay-likay bitaw to sa hay. Ulam yung man Ang sa uban, ang ilang coffee. gina-technique is magmatcha sila. Ah? Magmatcha. Sa buntag? Oo, sa man. Magmatcha sa buntag para di na sila makakape. Ay. Oo. Matcha ang ilang atake. Ang counter daw sa coffee is matcha. Pero ako dili man ko matcha person. Dili ako match, di po ko matcha te. Oo. Mura ko ignorante pero bitaw, why not try daw na to, Haze. Ako Sa ikapila mga naman ko matcha person diha. nag-try ana pero dili jud siya kuan na ako Di jud mo siya kanon matulon. Matulon mahurot man ko makahurot man ko isa ka pero enough na siguro na for a month ana pero sige-sigihon nimo nga mag-crave kay ingon ana dili pa ko. Di po Oo. siya ayo kung or Pero bitaw. usa pa na siya sa kuan nga pang counter sa kape. Okay. Noted it is. Anyways, bitaw. Gulay sayo In ako terms ay of to fruits, unsay mo pinaka-go-to nga fruits? Fruits. Na. Murag sige na mo kakaog mangga. Mangga pero Kay karon very available man po siya everywhere. available kay ang mangga. Dali ra Oo. kaayo siya. Sa mo tayo mag-cravings mano ang mangga jud sige. Bitaw no? Mapangalaan na lang kag sangkon. Kay tantong crave ni mo mga ingon ana. Usay gani ang apple. Ginahan ko Apple, butangan og may asin Ay, ikaw. oo. Ako apple. Ay, inana ba jud nagway tanong butangan asin ang apple? Dili man ang uban dili wala na kabalo ana. Ah, Kay bitaw. ang ako as someone nga kabalo pud mangluto, ang para mo gawas pud ang katamis og dili yamis pud kaya ang pagkaon. I-counter pud nimo siya. I-neutralize di mo no murag Neutralize nana. nimo. Oo. For example, kay watery man ang apple, nya tamis siya nya. Dili man pa siya ingon nga tamis gyud kaayo para pud ma-feel pud nimo imong ay ma-taste nimo iyahang katamis kaayo. Butangan nimo siya asin. Exactly. Ana siya. So kung pareha pud ana if magluto pud ka, if
dili nanam kaayo, dili ka tig vetsin or dili ka tig kanang magic sarap, i-counter nimo butangan nimo kalamay ang Mm. imong giluto. Ingon na Ana, ka, bitaw. Akong mama, namatik na lang nakuha ka ng mag-utan siya. Butang niya Hinabang akong mama. tabang. Hinabang siya magluto og kanang Maybe sa utan. taste buds niya, unsa ba? Iya lang gyud. Usahay, maiba pod ang iyang panimpla. Usahay maparat pod. Pero wala ko mahimo na ako ma. Kuan lagi man. Nara ko i-comment pero pasagdanan ako si mama. Pero Maybe sa iyang inana taste po siya. buds. pero mo na ginaingon bitaw nila basin sa iyang taste buds no. Mm-mm. Puta ka kuan pero Mm. lami ra gyud gihapon ang kanang luto sa ato ang ginikanan. Oh. Makaingon bitaw ko naa jud toy ginaingon sa kuha dili ra sa kuha pero sa mga tanan nung nag-college ko nga mas daghan ko no ang nahimong chef nga mga lalaki kaysa babae. Kaya ang mga babae daw na ani ginatawag tag hormonal changes which is true sa tuwa. Pero ang lalaki wala man jud mga iyon ana nga mag-go through sila hormonal changes mo nang mas daghan kuno ang chef nga mga lalaki. Muto ka na nga part. Bitaw no, nakakuan ko ana, kanang nakamatikod ko ana nga Mm. mas daghan especially sa mga 5-star, 3-star, unsang star pa oo. ba ron? Review. Daghan ang mga lalaki nga chef no kumpara sa mga babae. Mm. Lahira Ano na, man good. kay tungod sa Sila. ito ba yung gingon nga hormonal ang mga babae. Nakapagtanto ra sad ko nga bitaw no, mag-make sense bitaw siya kay Mm. makaingon ko sa akong mama, pero Ako ang kagalingon si no, mo as galingon someone sad nga nga ikaw. magluto ko kanang sa babae bisag dili nimo siguro ang imong giingon ang consistency no. Ang consistency. Sa pagluto. Oo. Ilabi na sa pag mag-serve ka og mga tao, kailangan consistent jud siya kay for example mo na inyuhang kanang bestseller or delicacy jud nimo nga kanang top most order ninyo. Syempre dili man na kailangan nga kanang mag-ilis-ilis o maglain-lain og taste kay mo man ay ginaanha jud sa mga Oo. tao so Oo. dapat consistent. Mm. So lucky jud ang best no. Ako po Bitaw. nakamatikod ko ana as someone nga magluto nga kung bayi ka, nakadepende sa imong mood na ay, if magluto kong sinigang na ako, extra special. Extra special Ana. with sinigang mix. Charot. Extra special kay happy man ko ron. Oo. Oh, kung wala po ka sa mood pero kailangan nimong magluto, pero nagsakto ra ana, no? Bitaw, that's true, by mood. Boy mood Makaano kayo babay siya. no, pero Kanang gihapon, lamig gid gihapon. maka-affect sa siya. mga to. Mo affect actually Oo. mo na siya. DI, no? Napagtanto na ako bitaw no kay mag-make sense siya. Lahi ra jud bitaw kay I think, no, ug manaay maayo pod sa mga babae more on baking, maayo ang mga babae kay Oo. measurement man. oo. Isubay ra man na nimo, dili man nimo siya pwedeng kanang idaghanig harina karon nga gamay ning itlog ana ba kay sa baking di ba needs kuan proportion Mm. dapat proportionate ang mga measurements anang mga kuan by cups Lahi or ra by pud bitaw no spoon. ikanang pag mga cakes and pastries murag mga dira bayi ang pod mga bayi mga- pag oo. maka bitaw ayo kayo kay namo gyud mga design Design no pod, inana oo. no. mga kuti-kuti nga mga kuan Mm. element Mo to siya. Mm-mm. Abot ta sa mga cakes and pastries from gulay to to cakes and to pastries cakes and pastries. Bitaw kay ato pagkaon man eh. pagkaon Pagkaon man man di na naman ni utanon atong gipanghisgutan. So bitaw, ang importante manggod kay di nato pagkaligtaan jud ning mukaon taog utanon. Dapat parte jud na sa ato ang healthy living nga naa jud tay utanon, naa tay isda. Walay problema mukaog karne. Mo nagiingon nila nga Ikaw, unsa Health, ka type sa balanced parenting diet. nimo? Kanang ikaw ba ang type nga mag meal prep ka or traditional kuan ra gihapon preparation of kuan? ako mams kay ginahan ko manggod kanang ako ang tanang gipangluto kay fresh jud siya. Kung naalang jud koy garden fresh from the garden tanan ako ang lutoon jud. Pero ako kung depende sa location kung naay duol nga market, Oo. ako no kay feel ako everyday ko magkuan. Every day. Everyday ko kanang mamalit og kanang fresh nga mga gulay ug isda dayon. Ako ad siyang lutuon dayon. Kay ginahan ko sa especially pag mag-inununan ko kay ginahan ko kana ganing mga kuan gani siya kanang murag maugmaan. Aha. Oo, kanang ana din lambi na kay siya Murag wala ala mouse. sardinas na Oo, ng mga ginahan ko kuan. na gulay. Init-initon. O init-inito na ako ang gulay inoon kay kana jud siya dapat mahurot jud na siya og kuan kanang ina whole day jud. Mm-mm. Kay grabe man pud ko mukaog utan god. If ako ana naman jud ko anak ginahan jud ko nga ingon anak kung the way ko nga mag-prep ko sa ako ang food for her. Mm-mm. Ano ikaw ba? Kuan, lahi-lahi man tanong. Siguro ako ganahan po na ako nga gi-apply ang kuan bago karon ang ilang ginatawag og meal prepping. Mm.
Actually ginahimo naman ako na siya karon kay kuan anang I feel nga effective siya para sa ako kanang one time ra gani ka nga manyanggi and then one time ra pud ka nga magluto, one time ra pud na mga hugason and then imura na siyang pambutang sa mga panaksan tagsa-tagsa ka mga lain-lain nga recipe nga menu imura na siyang gibahig dayon gi frozen ra na siya nimo dayon pag ganahan ka nga mukaon kanang mukuha na lang ka kay kuan medyo sa ako apong kuan kaning bahin Sa sitwasyon po o nimo sa be. sitwasyon working man Working ka. Oo. So, murag, kailangan nimo kuan na. siya kanang it helps ang meal prepping sa ako ang situation kay it conserves me time and Oo. effort ana Dali na lang kay nimo ba? Kuha na lang ka, Kuha na tapos lang, luto inito na na lang lang. nimo, ana, nay sobra. Pwede nimo ibalik. So, respect sa mga Oo. inana pud nga mga way of kanang preparing their pagkaon. pero dili man na siya not kuan man na there is no right or wrong sa ato ang panimalay kita mo yung makabuot sa ato ang mga tagsa-tagsa ka panimalay if what works best for Bitaw. us mo ato ang i-apply sa Oo. ato ang Kani may ni work sa kuha. So kani Lifestyle. akong buhaton na it's easy for me. So why not, 'di ba? Kung accessible ra pud nimo nga manyanggi ka sa kay duol ra sad nimo. Kung naa kay na ana, di why not, 'di ba? So ana lang kasimple ang life. Basta mukhaong kagutan. Balanced diet. Ika nga. Sure. Oo. So pa-ending na ang atake nato. So unsa man nato ang makabilin sa ato ang mga viewers and listeners, Haze? This reminder is applicable to all na if naatay kanang mamingaw ta sa usa ka pagkaon nga ganahan kaayo nato kanang let's try to go back home nga kanang palutuon nato atong ginikanan sa ato ang paborito nga pagkaon. Request kasi mong mama no ma. Pwede ka muluto ato mo gimingaw kay ko Oo. ato mabitaw malami kay siya ma. Oh, may problema na ako lalami sa banding no. Or kanang bahalag din na nimo i-istorya niya. Dili na nimo sir kabalo na sila. Muuli na lang ka lami kaayo paminawon nga. Muuli ka sa imuhang ginikanan. Especially karon nga mo end na ang month of July, nutrition month. Ug unsa ka importante jud ang pagkaon ug mga utanon. Uli sa inyo ha. Yes, go back home and then enjoy the moment with your family nga na pagkaon, especially gilutuan kag kanang pinakapaborito nimo nga gulay. Usa pod nga kanang makapaghiusa sa pamilya kay kanang naay pagkaon. Nay pagkaon magchika-chika well naa sa pagkay na kumusta ka na? Kumusta imuhang kuan nindot kay sa paminaw na Oo. inana no? Dili man inuon tanan nga nay inana no. Naay Pero at nga least, maulian. laylahi man tag love Oo. language and makasabot ra ta ana sa ato ang maginikanan. 'Di ba? So sa mga teachers, mga educators, especially nga naa sila mga activities ngayon ana, hinaot no ato ang i-impart jud ba nga unsa jud ka importante sa kadaghan karong nga mga ultra processed food nga di jud siya maayo sa ato ang kuan. Di na to kaligtaan nga ato adjong ipa-remind sila nga mukaon gihapon ta og utanon kung unsa ka importansya og ang unsay benepisyo ani sa atong kalawasan. That's all I can say. Ikaw ba, Haze? To end. Kuan, be intentional with your kanang food choice. True. Yes, Ana. food choices jud. Period. Kabalo na mo ana, be intentional. Kabalo na mo kung unsay di maayo sa inyong kalawasan o maayo sa inyong kalawasan. And educate yourself. Don't stop kanang learning. Always educate yourself if kanang naakay ay para asa ganitong kuano Charmaine i-google para asa si Charmaine sa imong health. Diba? Para asa si kuan Kisa si kitong usa te. si abogado sa imong health. Abogado. Right. Di ba gi-google? Di ba everything is at the tip of our fingers? Oh, Google is free jud bitaw tinuo. Nagsakit-sakit ning ako ang gout karon, nag-inflame ning ako ang mga kalawasan karon. So unsay dapat kanon i-google. I-Google mo te. Dili magpa-ignore, no? Bitaw. Kinaanan na jud diha ang Everything mga is searchable. answer. Kung wala kay mapangutan-an, wala kay matawagan nga ginikanan, i-search ang dapat i-search. Kan-a ang dapat kan-a. Ay, Ginahang ko ana tiga lang. Kana ang dapat kana kung maayo siya sa imuhang kalawasan. Oo. Kana siya og tibuok. Sot na. Di na siya basta kabalo na mo siya. Eat Oo. your food Eat all you can. Eat your food with intention jud. Kabalo mo kung unsay maayo og dili maayo, maura jud na siya mong maingon. Ha ay kalimti nga gulay is life.
ug wad ang bisyo. Period. Bitaw, bisag unsang any form of bisyo kabalo na mo what Mm-mm. ay intaw. Gulang na mo wad Ay, mo na mo te. Mga saba ang ginikanan nga gagmay. Bitaw guys. Hopefully nara mo'y mapulot ani kung wala man kamura pod na. Basta mo na ni siya. Mo na ni among masike kami may mahaw pa mi. Mamahaw pa mi, Mamahaw pa mamainit pa mi sa painitan sa Ay! Dumaguete. Ano ba yan eh? Looking forward. Looking forward ba? Forward, backward. Init naman siya. Pero, yes guys, thank you so much no sa mga viewers for na mo tuning in for tuning in. na for, naka 5 episode na mi. Truth Daghan kayong Moms. salamat. Uy, acknowledge na to 15 subscribers ato ang kuano. Oo, in just a week. In just a week. In just a week. Kinsa man ka diha Bitaw, Diba? no? Pasalamat kay Miuy kayo na naman. Bisag 15 ra na, pero hay, dili na maka 15 og kuan. Wala na sila Wala. nagatuo namo. Yes. Kinsa man Padayon na ang magtuon na 15. mo ha. Padayon magtuon na mo ha. Bitaw guys, thank you so much for watching. See you on our see you in our next episode every Wednesday And and Saturday. Thank you. And amping mo ha. Amping mo. Kaong kagutan. Bye. bye.